Maisugon ang usa ka pamilya sa Barangay Pag-asa, Alabel, Serengeti Province sa pagtubag nga nagdepensa lang sa kaugalingon ang panday nga gitudlong sospek sa pagpamusil sa usa ka bag-uma nga si Albert Lee, 42 anyos, minyo og residente sa lugar. Sumala kay Annalisa Flores, nagpahimo siya og kusina kay Rodel Isto. Apan niabot si Albert, unya nagbahad nga may daotang mahitabo kung ipadayon ang pagpanday. Gumikan kay ginaangkon daw sa biktima ang yuta nga kabilin sa ilang lulo. Gibaraw mi ni Albert Lee po nga di mi pasudlon sa maong area kung aha mi magtindog og gamayng payag. Na siya sa Pikas Creek, sige na siya panghagit nga kung mo panday mo dira ron pang tigbason ta mo patyon ta mo dinha. Ana ang panday nga dili ka mo duol sa kuha sulod sa duha ka metro. Ni duol man siya sir nya nagdala siya glagaraw. Di na pusilan siya sa akong panday po. Opo kay self defense kay 2 meters naman lang po. Ganayang buntag, niadto sa Alabel Police Station ang asawa sa biktima nga si Marlene Lee. Sumala nini, nga porsigido siya nga mapasakag kaso kay sayang tanaw inosente ang iyang bana. Unta makonsensya siya sa pagpusil niya sa akong bana og naay sila'y kalalis. Dapat dili niya ay agi sa ing ana. Nigawa sa investigasyon sa kapulisan nga awa yuta ang hinungdan sa pagpamusil. O nya sakop lang sa usa ka pamilya o gatapik ang nalambigit kung dili mahusay kasong prostrated murder ang ilang mapasaka sa suspect nga at large pa nining higayuna. So far sir, based sa mga investigation sir, profiling ng kaso sir. So sa ma-file ato sir? Prostrated murder sir. Kay Buluan, nginitabo ang krimen buntag ganitong Enero 17 sa bukiran nga bahin sa Alabel. Nadalas tambalanan ng biktima human naigo sa bala sa kalibre 45 sa dughan. In the heart of changing lives, kini si Ver Jason sa 89.5 Brigada News FM Johnson, The Miss News Authority.